Okay, hello. Kita na sa ta. Muna sa ito i-upload nga sa unsi para ato nag-request sa katong sa pista sa Birhen sa Lourdes nya. Nako nabuhat na. Nya, suway na nato ron. Suway na to ha. Ang lyrics, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. So ako rin flash. Mao ni siya. Okay, so ilan na to. Practice mo sa ko. Practicean mo. Nya, ipain na lang ang mira. Okay na. So sa karon, practice na sa ta. Pareha ta. So ayun na ako. Tanaw na ko pa kalimot. Kinadungan-dungan lagi na kong buhat. 5 ka buok niya. Sagol-sagol na akong utok anig sa mga tuno ha. So ayun na to. Pizza 11. Ito. So ayun akong kanta ha. Alam mo sa'yo. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. So ayun na to balik. Pero na to. Ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Come on! Okay. Kung babae ko, no? Okay. Kung si Miran ni, iyam ning pamuban. Pero ako, mao gini akong key. Nga. Kung ano ni ang chord ni, D minor. Tagaan sa tamang chord sa niya. Pag human ato ipambabae. Atong mga, kuan ako, arabato na ako, mga kuag pambabae da. Pero, kaya ba ako, mga maayam di kayo mo transpose. Pero, dili, inig-upload ako masa na matangag chords. Mao na to siya final. Inig-upload ni Mira nga. Itong final na. Kaya karon sa ako, sa ni, ako ni nga chords. Ako nga key. Okay? So, na to. D minor na siya. Tagaan sa tamang chords, ha? D minor. G minor. Nya, D minor. Balik. Nya, B flat. Nya, A. Nya, D minor. Okay? Moto siya. D minor, G minor, D minor, B flat, nya A, nya D minor. Okay, ayan. Ang lalaki nito. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Sikat ka ba yung na ako hong pero kato lang sa saya na tutong primero. Kalimot palagi ko pero mama o lagi ng tono. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Muna ito. Akong tingog. Ang ganihan kaya ako namang na sa to nga ako hong tingog. Sa nga ako hong. Pero okay ra sad kung mabutangan ninyo kuhong. Nya, pwede sad katong
Primero, akong tingog. Pero, akong tingog, bati kayo. Pero, kasi ginoo man eh. Ha? Ito na? Kalimot mo ko eh. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiha ang akong tingog. Okay, pwede naman. Yeah, pwede sa katong kuhong, pwede sa katong pamatiha ang akong tingog. Pwede na sad. Pwede na sad. So, kamali magbuhat good. Basta mo ito siya andagan. Ito ha. Alay. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiha ang akong tingog. Pwede sad ang akohong. Pwede sa akohong, pwede sa akong. Pwede sa katong pamatiha ang akong tingog. Kamo na bahala. Yan ato ipababay. So, pambabay na to. So, ano ito? D minor na. Atong i-down o katulo. 1, 2, 3. B minor na siya. Okay, B minor na siya. B minor na. Yan. So, yung B minor. Okay? Mati pamabay. So, kamala ko na. Mamabay yung sad. Okay. Yan katong naay kuhong. So, yun na to katong naay kuhong. Pamabay. Kasi ganahan mo itong naay kuhong. Kaya sad, pamabay yung gihapon. Okay? Tama lang. Okay. So, mayuhan yung mga tay. Bati niya. Pero makatudlo sad. Nya, sunod na pod nga Salmo. Akong itudlo ninyo ang sa ni pizza ko naman ko, pizza 11 naman eh. So, alin ako sa pizza 20 sunod. So, karon sunod ako upload pizza 20. Nya, para updated mo, i-subscribe niya katong bell button, i-set to sa all para kada human ako upload na ada yun mo bell and sa inyong notification. So dali na kayo kay mga chords na naman niya akong ipa-upload. Ay, natagal na tamo chords. Paano? Ano man na day? Okay. B minor. Pero ang B minor kani mo to siya. B minor na sa datong chords. Sa to? Ito yung lyrics. Limot ko na. Ako ang Ginoo. Ako, B minor. Nya, di ko man sa B minor. B minor. Nya, eagle minor. Nya, iguman, balik sa B minor. Nya, iniguman sa B minor. Katong G, nya, F sharp,
nya B minor, ha? Ayan, ha? Kalimutan ko, ibag mo na akong mga kuan. So, ang primero, B minor, nya eagle minor, nya balik sa B minor, nya G, nya F sharp, nya B minor. Mara to, ganyan, iabag to akong kuan. Pag-ana. Iabag pa akong tingog, nya iabag pa akong kuan. Pero mara to, multi chords. Ako naman i-flash. Ay, kablaka. Ako naman i-flash. Okay. Daghang salamat.